Hello guys, good morning sa inyong tanan. So diya si Richon dere sa gawas. Diya sa gawas among bata. Ismail di kay picturean. Ismail dayon. Nay guys, gipaninguta na siya guys oh. Biya ni siyang mama karon, yang mama mo adto sa hinguog yang mama. Yan ikaw mama ha. Unya ang yaya. Dia si takurkur. Ya. Diri siya sa gawas guys. Unsa man? Ha? Humana kaw dide? Humana kaw dide? Lo. Ala. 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 Ang tail guys oh. Ala. Ala. Magparehas matil mo. Ala. Ta, banta dito ta kay pamunyag ta bulak, pamunyag ta sa kuan ta. Banta dito ta. Anita sa gawas guys kay mamunyag ta sa mga anta sa tong mga tanom. Uli gani ka jut. Yang atong pitsay guys, ato na ning igtan umay ang pitsay oh. Nga, kuan man ang dahon. Ato na igtan umay. Nya di apod tayo itanom nga tanglad. Ato nang ikoral ito sa kuan. Nya si Bintoy nang halay na po na si Bintoy sa iyang linabhan kagahapon guys. Kay kuan. Atong bunyagan to atong gitanom dadto oh. Tanom sa nato tong kamong kuan tanglad. Ang atong tangkong guys, pwede na siyang gulayon. Pwede na ni siya gulayon guys, oh. Pwede na gulayan. Yeah. Atong atsal na hinog na. Ang kamatis nagbunga, isa kabok bunga. Naman ni atong abunuhan guys. Ato ning abunuhan. Kay naagip imuan ako na nang gipakatay dal agi butangan sa katayan oh. Ato ni abunuhan kay para mas motambok. Nya kani danhi guys ato ning tanuman dani sa okra. Nana koy sidling dadto sa okra apil na danang mga hinalingan o tambok ina siya danha kay mobe nang basurahan danha nya akong gihalingan. Tambok jud ang kuan danha bisan dili na abunuhan kani danhi ako ning mo ni akong tanuman dani sa ang kanaang okra. May ni atong kuan guys nga naradan sa dool sa balay kay pagkabuntag sayo ato dayong kuan kaysa kung dito ko sa bukid magtanom balik sa mga gulay layo kayo nya dili po nako adlaw-adlaw maadtuan labi na og gulay bilin sa bata kay kanaang layo man na may tong dinhira sa dool sa balay kay ato ra dayong kuan maatiman nya ni apog koy kuan o batong ni atong itanom guys maintag mag kani siya maintag magkuan pa ni o kana ang mabuhi pa ni aw kani ato ni itanom din kani ko dayon kanang kuan sana pollard og lactating kanang isa ra butangig lactating kanang duha ayaw na. Kani siya batong dadto po nato ni itanom. Tulo maguna kapita gamita. Mahog na si Bintoy sa baboy guys. Ang baktin bahogin na lang baktin dayon. Nya duha na lang dayon na siya ka baktin ang nabilin. Kay gikuha na kagahapon tanan ang baktin ni budak.
Upo. Buno. 14-14. Oh, yun kaya man
Dua. Kami itanom ang tanlad guys. Ato ni i-street ani oh. Wala tama, wad ag tanlad. Ayo. Amang kasay-say mo ka. Iban pangali. Karon? Di pa day mo ihaw sa konday? Madaot mo gunang iya. Karni kung ihawon karon. Bisa kunya hapon madaot man ako magluto ah. No okay ko niya nga kuan. Visit. Nana day sila? Ako lagi pa. Buhatan dani mo dani. Ya dito ko kuat sa payatas. Nato akong giingon mo. Ha? Akong giingon mo. Aka dua man diha. Dua man diha man. Pwede ay. Agad to na lugar ka? Ha? Agad to na ka? Ako ba sa tanda rin mo muna kung sa oranas Ano, patawag lang din ko. Oo. Okay, salamat po na dahil. Patawag ka na sa akin na. Rinig ka na bakit? Oo. Mana itong kural na ni guys. Ay para. Ay! Naiuhipan. Ligi ka ba? Gani ako naman. Iskita. Iya ka. Sit. May uhipan guys. Lara ba kayo ni mamaak ang uhipan?
Ito na sa mawala ko talaga pero Ha? mabay pa na. Wala nagpas man. Ato ganyan ta. Lahayan to sa dito pagad na kay itong pagpangkay na mga nabantayan kay. Guyura sa nang kurmata dito da. Kay tanuman ako na sa okra. Nakanasin. Kuha na ko nang sin. Ano bitong? Ha? Kuha na ko nang sin. Dahil pag human mo guyo sa kurmata dito na, aya din na itaklo pagbalik kay Ang kita sa okra day. kaya na dan hao, di hao, tanuman ko na da. Dapat kumuyahan niya pare. Ikaw pa kusinero? Adinera ni mo na ihawa doy. Pangita sa baboy. Oo. Dinera po ni mo na dito na. Mira. Ah. Yan na pa, hindi naman nilitsan ma'am. Kami harus agad pa sa inyo day. Mau man to pamahaw. Dak ini do. Ikuha na sa indaw diha ipakilit di man nagkabasa na na ukuan. Udah na na, kay taklak ko sa inda na dayon. Yung kana yung ikuan sa kan Sa kani yung ikuan sa kan trabaho sa baya. Ito asa. kandi sa lingsing. Ayun na ba? Wala day. Ang butangan man po ni sa ibabaw sa nylon. Aw, straw. Hmm. Pagpalit kay straw kay para muha na to ni patayan ka na o di man ni magsilbi ang kagingking. Labi na kaning upo kay dagko di yung bunga ug mamunga. Pag hinahinay ra gud sa dayon mo pagpadagan kung dito kay ano mo hilis na nalugod na. Ha? Pag hinahinay ra dayon mo padagan. Dala lang ilan sa lawon sa korpo. Ito ano mabay nang gupas? Ha? Gito ano mabay dito nang gupas dai? Gupas sa mga dana oh. Naman ah. Agani man to karon kay ag-inject na ng kuan. Nabilin. Tanawa sa daw. Mana?
gapon. Dato man tas kang kurkur. Gigan nimo. Bicakan nito. Ambil lang tanglad na mo de. Ana kanan. Nahuman na natong tanom ang tanglad guys. Nya kanina po dayon ang sitaw atong itanom. Nya mahumang ko to. Tapos sa ang tangkong ako sa tong abunuhan ang tangkong. Nya ako sa tagaan sila ni Saysay sa ilang kuan allowance mag-ato sa hingo kay magmotora sila na labi na to mahibawan basig mga plaktan sila mga kuan na ay allowance ra nila. Kay magmotor sila ni Raymond nya di apod si Papa Danhi kay naapod siya toyo. Imo mga requirements na tanan? Ha? Oh, Hello, Dio. tura ni inara ni Raymond say ang kwarta say 1,000. Doon na ko ni. Ano ni ibayad sa kuan daw pang gasolina. Amin ka. Musag. Asa man ling? Wala ang beauty. Magmotor sila guys. Bugang gol. Apa pa? Ubo nang gali ay? May sila ka. Ang pa. Bantay ka na Koreana ang bata kay mahinaya ka na paghilak na uwaw ka man gyud. O na day extension imong gamiton nga nagbutom tong extension. Buto ba? Magadto na sila sa hingo guys kay magkuha sa requirements ni Saysay para i-attach sa iyang scholar. Magmotor sila magmotor. Mas papa huwat-huwat pa na siya sa iyang kauban. Huwa na siya kauban. Puyo, balik na sa bukid. Oh, ate mana na diha may ha. Ate mana na imong bata diha may kay daghan pa kong trabaho may. Kantahi na. Karon na kay duya na lang na siya kay katawaha man. Kantahi lagi na siya. Ay paghagwa kantahi. Nya update sa atong video guys diri sa TV. Atong i-play diri sa TV kay para nga ang atong kuan dili gyud kuan man na lang ni makatabang-tabang sa pag-play sa ato ang mga video. Muning pag naara ko dani sa balay nga walay mo lantaw, akong isugod gid didto sa permirong na akong video hantod sa kuan mo ray akong i-playha kay para Ikan mundo ah. Mundo. Basta dilak-dilak din na uman mundo. Mundo. manilig ka gang. Kahoy sugnod.
Unya na nato ni halingan guys sa hapon kay para magpaaso-aso ta. Ay aso-aso atong kuan nya. Kini ni guys. Ako ning tanuman danhi sa okra. Ha danha. Apil dito okra kung itanom. Then ang dito ang kana ang batong. Wala pa nako matisok ang batong kay nagbantay man tas bata nabiyaan na to itong trabaho. Nakahuman lang ko pangabono daw tanom sa tanglad. Ang katura gid ang saging dani guys maoy agpakalandong. Kay pag nawala ng mga saging nakuan nakakuan na siya sa init maong magkuan na ang atong tanom mag-ayo na o matubo na siya kay kana ang wala na may makahandong init naman mainitan naman siya. Kani danhing area muna akong tanuman o okra itong itanom dani nga area guys. Ang dito sitaw unsa pa atong ipang tanom diha na ang atsal po dayon ug ang kamatis inig makuan na to siya. Dili po nako to itanom sa naay akong giplat o ang dito nako to itanom ang batong dito nako itanom ang batong para ang danhi kani sa plat ang okra aw kamatis ug ang atsal kay naaman tay kamatis ug atsal nga gibaging para libre na ang panakot kay ato kong atsal dadto kanang guwang na murag kamatayo na niya ang kamatis pud wa pud nag-ayo sara ka bukaw kuandang bunga gagmay ra bunga para di na tagpalit sa kuan guys kayo adto ta sa bukid layo kayo ang dito sa bukid nga di ta maka permente og panga samot na pag magtingklase na so may tong dinhira sa duol kay ang bata ato ra madala-dala danhi kay anam na si Richmond kadako pwede ato dalhon ta to dani iyahang kuan dayon danhira di og lantaw-lantaw na nato siya maka panguan ta sa atong garden dadto na ako itanom ang batong guys ako na itanom karon ang batong kay dili pa masad kay siya kainitan danhi dili na ko itanom ang batong. Pero pwede ra gyapon dadto kay para pagkuan sa katay dadto ra saba. Dadto na lang nako itanom ang batong. Unya nako sa hapon magtarom sa batong. No, kani danhi mo maning basurahan danhi na. Ako aning gihalingan danhi. Kay para gipang kuanam nako haling kay para nga matanuman nato sa kana ang kuan. Danhi nako itanom ang okra. Nana ko kuan dadto sa okra. Na naman tay basurahan danha nga kuan. Gi bangag para sa basurahan. Tama. Kuan asa na to ilabog atong basura. Lo na sa danhi guys. Nahumanan ato og hawan guys. Init na pod. Nahawanan na nato na silhigan na. Kaya para unya ato na ning makatanom unya ang atong utan. Itong gulay okra itong itanom guys. Init na kaayo nagsindita ako itong bata dadto ang katong dadto atong tangkong pwede na nato na siya gulayon gulayan kay hambog naman. Kasi bintoy po nakapanghalay na po siya sa iyang linabahan. Init na.